usab sa mga may sirkunsisyon. Sa mga tao nga saan to? Amahan sa mga tao nga dili lamang kay may sirkunsisyon ra kundi usab man nagsunod sa panig-ingnan sa pagtuo nga diha na sa atong amahan nga si Abraham bisan sa wala pa siya sirkunsisyon. Ang saad wala ipaagi sa kasuguan. Ang saad ngadto kang Abraham ug sa iyang mga kaliwat nga sila magapanunod sa kalibutan. Wala moabot pinaagi sa kasuguan kundi pinaagi sa pagkamatarong tungod sa pagtuo. Kung ang mga nagpailalom sa kasuguan mao pa ang mga manununod, nan ang pagtuo wala lamay bili ug ang saad wala lamay kapuslanan. Kay ang kasuguan musangput man sa kapungot sa Dios, apan diin gani wala ang kasuguan, wala usab diha ang kalapasan. Ang saad natuman pinasikad sa pagtuo. Mao man gani nga ang pasikaranan sa pagkamatarong mao ang pagtuo. Aron ang saad magasukad sa grasya ug igapasalig ngadto sa tanang kaliwat ni Abraham, dili lamang ngadto ra sa mga nagpailalom sa kasuguan kundi usab ngadto sa mga nagabaton sa kang Abraham nga pagtuo kay siya mauman ang amahan atong tanan. Sumala sa nahisulat nga nagaingon, gihimo ko ikaw nga amahan sa daghang mga nasod. Ang saad gipasalig ngadto kanila sa atubangan sa maong Dios nga iyang gituohan nga mao ang nagahatag og kinabuhi ngadto sa mga patay ug nagatudlo sa mga butang bisan sa wala pa kini magalungtad. Bisan sa diha nga dili naunta takos kalauman, si Abraham mituo nga malaumon nga siya mahimo gayud nga amahan sa daghang mga nasod. Sumala sa kikaingon kaniya maingon ni ana ang imong kaliwatan. Wala siya maluya sa iyang pagtuo, bisan sa iyang pagpamalandong mahitungod sa iyang lawas. Nga daw patay na kini sanggit, may kagulangon naman siya nga usa ka gatos ka tuig o sa iyang pagpamalandong mahitungod sa pagkaapuli na sa taguangkan ni Sarah. Diha kaniya wala ang kakulang sa pagtuo nga arang makapahimo kaniya nga maduha-duhaon sa saad sa Dios. Hinunuan nagahimaya siya sa Dios. Mitubo siya nga malig-on sa iyang pagtuo. Hallelujah! Masaligon sa hingpit nga ang Dios arang makatuman sa iyang gisaad. Mao kini ang katarungan ngano nga ang iyang pagtuo giisip kaniya nga maoy pagkamatarong, apan ang mga pulong giisip kaniya. Wala sulata nga magapahinungod kaniya lamang, kundili kanato usab. Kadto pagaisipon kanato nga nagatuo kaniya nga mao ang nagbanhaw kang Hesus nga atong Ginoo gikan sa mga patay. Nga gitugyan ngadto sa kamatayon tungod sa atong kalapasan ug gibanhaw alang sa pagpamatarong kanato. Ang Ginoo mga panalangin ang giingon diri nga si Abraham na matarong dili sa binuhatan kundi tungod sa iyang pagtuo gipakamatarong siya sa Dios. Hallelujah. Ang pagtuo gayon may importante. Si Kristo lamang ang makatagbaw sa tanan kong nga pangandoy manluluwa siya o mananambal. O hallelujah, siya ang tanan
Hallelujah, dalagon ikaw, balaan mo mga Diyos. Amahan nga langit nun. Amahan mo nga langit. Amahan nga langit nun. Simbahon untay mong ngalan sa tanang katawhan. Matuman ang pagbuot mo dinhi sayo taong dinhi sayo taong didto sa langit. Ihatag ka na mo ang kalanon sa sunod nga mga adlaw. Ug pasaylo kami sa among mga sala ingon nga gipasaylo namo ang nakasala kanamo. Ug ayaw kami itugian sa malisod nga pagsulay. Luwasa kami gikan sa daotan kay imo ang gingharian ang gahom ug ang himaya hangtod sa kahangturan. Amin. O Ginoong Dios, tagay kaming mayong panahon karong gabi ug maug sa sunod nga mga adlaw. Giyahi proteksyon kami karong gabi ug maug sa sunod nga mga adlaw. Itipas ang mga kalamidad, bagyo, buhawi, tornado, linog. Dito ihapak ibundak ang mga bagyo buhawi sa mga nasod nga walay Dios nagtuo nga way Dios. Ug mga walay Dios dito ihapak ibundak sa mga nasod nga komunista, terorista, atista. Lord, wa man ko'y lain Dios, Ginoo. Oh Lord God, my Lord Jesus. Tabang ikaw man lamang. Milagroso ka nga Dios. Sa Lord, Oh Ginoo Lord God Almighty. Ginoo, daghan pa kaayo. Dito ihapak ibundak sa nasod sa North Korea, komunistang nasod. Russia, China, Indonesia, Afghanistan, Iran, Iraq, Syria, Lebanon, Libya, Somalia, West Bank, Gaza. Dito ihapak ang mga kalamidad, Ginoo. Yes, Lord God Almighty. Salamat sa imong pagkamaayo. Lord God, Tatay ko ikaw sa katapusan, Ginoo. Lord, ikaw kanunay, tabang kanamo, Ginoo. Yes, Lord God Almighty. Ginoong nga mga circumstances. Lord, ikaw na sayod. Salamat sa imong pagkamaayo, Ginoo. Ginoo. Laing gisaligan, ikaw lamang. Ginoo, ikaw mag-provide sa financial para sa mga galastuhon sa Oh Lord God, my Lord Jesus. Hallelujah. Lord God, Salamat sa imong pagkamaayo, Ginoo. makabayan Oh ang Lord, mga dawat among mga espiritu ko ng galing, Ginoo. Panaw kami, Ginoo. Oh Lord God Almighty. Salamat sa imong pagkamaayo, bisan pa Ginoo. Bisan pa Ginoong Dios. Tagay kami maayong panahon kanunay. Lord God Almighty, Lord, tagay kami kanunay mayong panahon, mayong palawas. Tagay kami kanunay may Espiritu Santo, Lord. Nung may mag-iya ka na mo nga to sa pag-alagad kanimo. O Ginoong Diyos, hallelujah. O Ginoong Diyos. Salamat, Ginoo, sa imong pagkamaayo, Ginoo. Yes, Lord, hallelujah. Financial para din na mabayaran ang mga buhis. Aron dili maamuroso. Maugid na ang istubo. Yes, Lord, hallelujah. Ang mga buhisan. Mga Lord, tabangi ko ako, Ginoo mo ay successor nga gibinla niya mga akong Ginoo ipadayon. Ginoo up to date gayud ang mga Yes, balay Father God Almighty. ug nag-ampo ko Ginoo. Naglay ko ni ikaw, Ginoong Diyos, hallelujah. Lord, hallelujah. O Ginoong Diyos, salamat ng pagkamaayo, Ginoo. Lord God Jesus, hallelujah. Faithfulness diha kanimo. Oh Lord God, my Lord Jesus, Tayon hallelujah. sa pagpangalagad. Dili magtan-aw Ginoo sa kahimtang sa sitwasyon. Kung dili magatutok kami kanunay diha kanimo. Kaya ang among gisimba ang among pagpangalagad Ginoo. Yes, diha Father God kanimo Almighty. lamang. Wala kami magtan-aw og tao. Wala Oh, kami Ginoong Diyos. magtan-aw sa kadaghan. Kung Salamat, dili Ginoo, sa Ginoo imong ang pagkamaayo, relasyon. Ginoo. Maayong relasyon namo nganha kanimo. Mao gayud kanay importante Ginoo. Lord, aron nga kana mo'y mudala kanamo ngadto sa kinabuhing walay katapusan nga inyong gisaad Ginoo.
Mga Lord, tabangi kaming tanan, gikan ni Kipi si Pipay. Ginoo sa ilang pangidaron. Lord, salamat nga ikaw gayud maoy nagapadayon sa pag-atiman. Ginoo pag-provide sa tanang panginahanglan nila matag adlaw. Salamat Ginoo Dios. Kanunay sa mapadayon nimong grasya ug kaluoy. Yes, Lord, Lord. Hallelujah. Ginoo, alam Salamat Ginoo Lord sa pagkamaayo, ang Ginoo. sansa nag-drive siya bus, ang kanunay ang imong protection, magauban ka niya, Lord. Magapanalangin sa iyang pag-drive, sa unit niya iyang gidrivean na mahimong kondisyon kanunay, mahilayo sa tanang kapiligruhan, mahilayo sa tanang Yes, mga Father God katalanan. Almighty. Tabuni sansan Lord sa mahal nga dugo nimo, ug ang tanang pasahero nga makasakay Ginoo. Tanawa nagatindog ako sa pultahan o nagatuktok. Kung may magapatalingog sa akong tingog o moabli sa pultahan. Kaniya musulod ako o makigsalo ako sa pagkaon. Uban kaniya o siya uban kanako. Ginoo ang abni kanila. Lord sa mga pagsimba o pagpangalagad niya kanila. Panalangin niya ang diyan sa GB Ginoo. Mga lagad sila, kailangan sila sa pangidaron Ginoo. Tanawa nagatindog ako sa pultahan o nagatuktok. Nandudoy Maricel. Kung may magapatalingog sa akong tingog o moabli sa pultahan, kaniya musulod ako o makigsalo ako sa pagkaon uban kaniya o siya uban kanako. Matag usa Ginoo. Ibuok mga pamilya nila mga gudinis.